Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Agwa, Akilis. May kuhaon ko. Unsa man lo? Ako na sugua. Unsa man? Kana Unsa na? Kahon? karaang kapan. Kabal? Gusto day tuod. Karong panahon na tagsa na lang sa mga kabatan-unan nga sama nimo ang makaila o kaban. Kana siya sama sa usa ka aparador na adiha takui ang mga importanteng mga butang kawas sa mga piste. Anha sa diha takui ang mga importanteng mga papilis o mga butang nga mga mahinungdanon o delikado nga ipasaya-saya. Di ay balo? Dali, mupadool kita sa kaban. Ha? Diyot, kuhaon ko ang yawi. May gikaw si Lolo Amboy siyang bulsa. Mao kini ang yawi ni ining kaban, Achilles. Karon ablihan ko na Nabli na. Unsa man ang mga butang nga dadya? Unsa man na? Manyaka lang kita sa sawg, Achilles. Kay tagsa-tagsaon ko nimo pagpakita ang mga butang nga angay mong mahibawan o timanan. Oh, Lolo Amboy. Una, ipakita ko nimo kining litrato. Tutuking maayo kay may kalambikitan kini karon sa imong kinabuhi. Unsa?
niling pultahan. Pagawas ako. Madam Doria. Siltipino. Pagawas ako ninyo din eh. Anong inyo man kong gipiso ining kwarto? Pagawas ako ninyo. Unsa man? Muhilom ka o dili? Ay man sila si Madam Doria o Siltipino. O nga nung nangita ka Manila? Mangutaan na lang ko kung anong ila kong gingon ini. Ingon pa sila kay sa gupong ko nila nga pagkasamahon na ilang ilang tinuod nga anak. Dili kay karon ko pa mabati ka ng gipanulti mo, bata. Si Jeric ang akong pangaan, ma'am. Oh, nurse ka? Oh, doktor. Dili na kinahanglang mahibaw ka. Kung si kinsa o unsay akong propesyon, tungod kay way kapuslanan. Ayon man sila. Tultuloy ko kung asa sila. Dili mo na sila makita. Kinsa man yung gwapo nga niya ng litrato, Luamboy. Ikaw ni sa batanon pa ka? Ako, Achilles. Wow! Kung babae patingali ko, Luamboy, nakrasa ko sa imong litrato. Murag kang artista. Lo? Ang maong panagway mo'y nakaingon sa tanang panghitabo sa akong pamilya. Panghitabo nga makalilisang. Luamboy. Mao ka na panghitabo nga makalilisan. Wa ko magkasabot mo. Ang kagwapo nga nakita mo anang litrato mo'y nakaingon sa hinanaling kamatayon sa akong inahan ug amahan ug sa usa ko kaigsuong lalaki nga maoy amahan sa imong katiguangan. Achilles, gatusan na kakatuigan ang milabay, sukad mahitabo ang gingon ko nimo. Unsa di nga itabo, lo? Nganong kinimang imong itsurang nakaingon, eh? Paminaw, Achilles. Kay sugdon ko sa sinugdanan ang pag-asoy ko kanimo. Aron ning hingkod mong panuigon, hisabtan mo ang tanan. Magpasalamat ka, Jeric. Ngawa ka pa kinahanglana. Busa, gawas nun ka pa nga magsuroy-suroy. Ha? Ang but mong ipasabot, ma'am, nga makagawas ko din o makapauli ko sa amo. Abi ko ba, wa kay pamilya nga kapaulian? Gusto. Pero ang ipasabot ko mao ang dan. Aw, kalsada gud. Sidewalk ba? Muna akong Pinoyanan. Sayop ang naasay mong hunahuna. Tungod ang gipasabot kung pwede kang makasuroy-suroy. Dinhira sa sud ining bay sa gupanan. Sa kupanan dahil ni. Human lagi laing mga bata din Kita ramang duha.
Magpabiling tanghaga sa imong unahuna ang imong mga pangutana, Jeric. Tungod kay sa gikaingon ko na, way kapuslanan kung mahipawan mo pa ang tanan. Hain man ang ubang mga sinagop. Gusto ko sila makita. Hain man sila, ma'am. Hain sila. Nagsilos, lo? Nagsilos na ako ang anak sa labing dato. Tungod kay ako ang gipili sa babay nga parihas na mong gimahal. O tungod sa maong silos, kikuba niya ang akong panagway, pinaagi sa pagsunog sa akong ikas aping ngadto sa nagdilaab nga kayo. Sa... Gitoyo sa maong tao nga dili ko mamatay aron ko makasaksi sa iyang linuog nga pagpatay sa akong mga kinikanan sa akong atubangan. Pinaagi sa mahait nga sundang. Sila daw sa mananap nga ang ihaw. Lo! Lo, amoy! Lo! Lo! Lo, amoy! Ayaw kaadlog. Mahupayra ko. Aning akong ipat. Gusto kag tubig, lo? Mainom kag tubig? Ayaw na. Ikaw na, Achilles, ang gikinahanglan ko. Unsa, lo? Ang nagtilaab nga kayugot nga gibati mo karon sa mga taong nagsunog sa inyong Pinoy-anan. Mausab ang kibati ko kanhi hangtod nga misangpot sa akong pagtago ning mangiob nga lasang sud sa taas kaayong katuigan. Gusto ko, Achilles, nga ikaw ang mupadayon sa wala ko mahimo nga gimbuhaton. Tungod kay layo na kaayong paglapas sa kasarangang tao ning kalibutan na ang akong pagpakabuhi. Oh, Lolo Amboy! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!